Samtang sa detalye na sa atong mga balita kapuso, milyones ka kantidad sa mga flood control projects tukuron sa Mandaue City sa tinguha nga maabagan ang dugay ng suliran sa pagbaha. Samtang posibleng epekto sa bagyong Chedeng, gipangandaman na sa dakbayan sa Sugbo, lakip na ang posibleng pagdahili sa yuta ug ang pagbaha. Ani ang report. Tungod sa iyang lokasyon, daling mabahaan ang pipila ka mga parte sa Mandaue City, matag kusog kaayo ang bunok sa uwan. Aron maalibyuhan ang suliran, dugang mga proyekto ang gitinguha alang niini. Gihimo sa mga opisyales ang groundbreaking alang sa flood control projects. Una niini, pagbutang og metal pile sheets sa kilid sa sapa. Naglangkob kini sa sitio Pulang Bukid, Barangay Alang-Alang nga mobalor og 188 million pesos. Dayon laing 180 million pesos nga proyekto alang sa Tipolo Creek sakop sa Barangay Gizo. Steel sheet piling. Sa butya, i-drive ang sheet nga metal. Katong taas nga mura siya og long span. Kailaman og long span nga atop no. O pabarugo na siya, duduko na siya hangtod maabot tong pinaka kahit nga part sa ilaw ana pa nato na. Nanay siya desired depth yun. Dapat ay upcoming for this year na asa Magikay, only on the Batuanin River hanga kaning area. Magikay, Hagubiaw, Kabuk, Basak. Gikalipay sa mga residente palibot sa kasapaan ang trabahoon sa umaabot nga mga proyekto. Gipangandaman sa Dakbayan Sugbo, lakip na ang posibleng pagdahili sa yuta ug ang pagbaha. Ang lokal nga gamhanan mipahimangno sa mga mulupyo sa flood ug landslide prone areas nga magmatngon. Gipondohan kini og 8 bilyones ka pesos, diin kapin sa 1 ka bilyon ka pesos pa lang ang nagamit. Mato ni Konsyal Jerry Guardo ang chairman sa Committee on Infrastructure. Ako si Alan Domingo. Nico Sereno, GMA Regional TV Live.